Bisan sa kusog nga sulog sa tubig, buwis buhay nga gilabang sa pipila ka mga magtutudlo ang usa ka sapa sa Malapatan, Sarangani. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Bisan nagngisi, buwis buhay nga gitabok sa anaa sa pito ka magtutudlo ang naghaguros nga tubig sa usa ka sapa sa sitio Banlas, Barangay Kihan, Malapatan, Sarangani, banda 3 PM niadtong Huwebes. Hinoon, gialalayan sila sa mga residente. Matud sa uploader nga si Teacher Jailin Tusan, papauli na sila gikan sa Akbual Elementary School sa Barangay Upper Suyan sa maong lungsod. Iyang pag-abot sa lugar, taas na ang level sa tubig sa maong sapa gumikan sa nasinating pag-ulan. Busa, aron makatabok, doon na matud pa'y pipila ka mga residente ang nag-volunteer sa pag-alalay kanila aron makatabok. Matud kay Teacher Tusan, wala kuno'y tulay sa maong suba. Busa sa mismong suba sila tig-agian nga sagad pinaagi sa pagsakay sa habal-habal. Sumala sa tagdumala sa Akbual Elementary School nga usa ka tungaan alang sa mga indigenous people, dugay na kunong kasinatian sa mga magtutudlo ang kalisod sa paglabang sa sapa inig muadto sa tulunghaan, ilabi na kung daot ang panahon. Regarding sa terrain namin, mahirap po. Magdaan kami ng yung mga bangin minsan. Basta kung may mga time na yung mga malalaking bato at na mga falling. Pero kung magandang panahon, walang problema. Nasuta na sab matud pa sa LGU ang maong sitwasyon sa kadalanan niadtong milabayng tuig. Yung LGU, alam na ng LGU kasi may nagawang plano si mayor namin, ang mayor namin sa Malapatan. Tuloy na check na niya yung kung saan idaan ang daan. Ginasulayan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao nga makuhaan og pahayag ang LGU sa Malapatan kalabot ni ini. Samtang dunay pahimangno ang tagdumala sa mong tunghaan ngadto sa mga magtutudlo. Lagi ko sinasabi sa kanila nga pag magbaba tayo, mag-ingat talaga tayo. Huwag natin magbuwis buhay. Mag-ingat lagi. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, One Mindanao.